hima yung adlaw na sa datong tanan mga igsoon. Palayon ta sa ato nga pagtuon o pumalandong di sa pulong sa Ginoo nya arita mo dito ta diri mga igsoon kaya nga tunguluhan ani pagtuo sa Ginoo nya arita sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga diri sa Juan 14:12 nga nagaingon diri mga igsoon kung basahon nagaingon sa pagkamatuod sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo ang mutuo kanako magabuhat sa mausab nga mga buhat nga gibuhat ko o pagabuhaton niya ang labaw pa niini kay ako maadto sa akong amahan. So kini nga pulong mga igsoon nga ingon sa Ginoo nga kinsa katong mutuo niya magabuhat sa siyang gibuhat ug mulabaw pagani sa gibuhat niya mga igsoon. Unsa man ang gibuhat sa Ginoo? Naghimo siya og milagro. Unang-una nagayog mga masakiton, nagpahunong og mga balod, nagbuhi og mga patay, nagpalakaw og mga bakol, mga bungol nakadungog sa dagag himo ang Ginoo mga igsoon. Pero naingon siya ang tanang mutuo kanako magahimo sa akong gibuhat ug labaw pagani niini. So insulti siya na mga igsoon nga kung ikaw mutuo ka sa Ginoo, mutuo ka ng Ginoong Hesukristo, magabuhat ug labaw pa siya gibuhat katong buhig patay. So kanang istorya mga igsoon tinuod gina may tapos imong kinabuhi kung mutuo ka sa Ginoo. Nagbuhi ka sa patay katong Lazaro upat na kadlaw napatay dito kung atong basahon diri sa Juan 11:39 ingon diri og si Jesus mingon kuhaan ninyo ang bato. Si Marta nga igsoon sa niya tay mingon kaniya Ginoo niining panahon na mabaho na siya kay may upat na kaadlaw nga siya namatay. Si Jesus mingon kaniya wala ba ako magingon kanimo nga kung mutuo ka magakita ka si maya sa Dios. Unya gikuha nila ang bato og si Jesus miyahat siyang mga mata sa itaas ug mingon amahan nagapasalamat ako kanimo gipatalinghugan mo ako ug ako nibalo nga gihapon gipatalinghugan mo ako apan tungod sa panon sa katawhan nga nag-alirong ingon ko kini aron sila mutuo nga misugo mo ako. Og sa nakaingon siya niini misinggit siya sa dakong tingog Lazaro umari ka sa gawas og migula ang namatay nga ginapos ang mga tiil ang mga kamot sa mga igabugkos nga sa lubnganan og iyang naong naputos sa usa ka panyo. Si Jesus miingon kanila badbari ninyo siya og balakta siya. So atong nakita gyud nga mga igsoon nga si Ginoong Hesukristo nagbuhi patay bisan sa upat na kaadlaw. Si Lazaro yang gibuhi patay na pero nabuhi gyud mga igsoon. Unya magiingon sa Ginoo nga tanang mutuo kanako magabuhat usab sa akong gingon sa akong gibuhat o magbuhat pag sa labaw pagani. Ug tinuod gina mga igsoon sa Apostol Pablo nagbuhi patay. Ito si Eutychio nga nahulog sa bintana. Ningon diri kay sa atong basahon sa buhat 20 atong diring basahon mga igsoon nga sa diha nga si Pablo taas kay ang ihang mga giwali si Eutychio ito sa bintana sad nagminaw ni Pablo nya karon sa diha nga nadugay mas Pablo og stabi nakuan hinoon nakatulog si Eutychio atong basahon diri sa 20 chapter 20 yari ka musugod sa 8 ngadto sa 10 ningon diri sa buhat 20 8 ngadto sa 10 ug may daghang mga suga sa sulod sa taas diin kami na nagkatigom ug may nagalingkod sa tabuanan nga usa ka ulitaw nga ginganlan si Eutychio Eutico nga giabot sa halalom nga pagkatulog ug sakay taas manggayod ni Pablo ang iyang wali kini sanglit na hinanok pag-ayo nahulog gikan sa katulong salog o gisakwat nga patay og mikanaog si Pablo og miduol kaniya og sa miagbay kaniya mingon dili ka mo magsaba kay ang iyang kinabuhi anaa kaniya. So buhi ra siya mga igsoon gibuhi ni Pablo no. So itong makita nga ang mga apostoles mga igsoon nakahimo sad sa gibuhat ni Kristo kini tuo man sila ni Ginoong Kristo. Mao na nga sa ato karon nga
Pag kinabuhi mga igsoon, kung mutuo ka ni Ginoong Kristo, magabuhat sab ka sa gibuhat ni Kristo. Dili di ka angay di mga igsoon nga magduduwas yung pagtuo. Eh kung unsang ang gibuhat ni nga itong mga igsoon, kung nagbuhi sa mga patay, mahimo sa nimo. Nga mabuhi sa nimo ang patay mga igsoon. Dili basta-basta. Filipos 4:13 ngayon dali. Mahimo ko ang tanang mga butang diha kaniya nga nagapaligon kanako, ningon sa Apostol Pablo nga mahimo ang tanang butang. Wala sa mingon nga mahimo ko ang tanang butang tungod kay apostoles ko. Sa mahimo ko ang tanang butang pinaagi ni Kristo nga nagapaligon kanako. So tanang butang mahimo pinaagi ni Ginoong Kristo. So kung ikaw mga igsoon, tanang butang mahimo na nimo kung mutuo lang ka sa Ginoo gyud mga igsoon. Kung buhat pag ikag sobra pa nini, sa unsa ang imong buhaton mga igsoon pinaagi si Ginoong Kristo mahimo na nimo. Mao na nga si mong kinabuhi karon. Padayon sa pagtuo mga igsoon, ayaw gyud duha-duha. Mabuhat gini mo ang tanang butang mga igsoon pinaagi ni Ginoong Kristo. Nya dinata kutob mga igsoon, ako'y kadasig padayon lang kita sa pag sunod sa atong mga video mga igsoon o magakuha pagitagdaghang pagtulunan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.